Second tranche sa pagpanghatag sa Social Amelioration Program konsap sa DSWD sa Dakbayan sa Trisay gisugdan karong adlaw. Unang-unom ka mga barangay ang naggisugdan ini pag-apod-apod og tag 6,000 pesos apan ini gigayon na pinaagi sa digital payment. Matod ni Filipa Solana, pangulo sa City Social Welfare Services sa Talisay City, nga dungagan pa og ang tanang 22 ka mga barangay kaya adunay limitasyon ang ginaghanon sa mo-claim diha sa financial service provider. Diha sa mga gymnasium, sama na lang din sa barangay poblasyon, gihimo ang validation. Ana ang kapulisan uban sa CSWS aron hugot ng papatuman ang social distancing. Barangay San Roque, Poblasyon, Dumlog, Biasong, Tangke, and basta unom sa ato mga gym for validation. Kanya tagaan dayon silang number before sila mo proceed.